unang ayuda katong patay gutom. Oh, Patay gutom o gutom. di. Patay gutom ba to? Walang gutom. Walang gutom. Oo, naman tayo walang gutom, no? Ako, hindi po kumapil. Oy, si Brusyo. Oh, asam ka, Badisto? Wala kay kibaw nga release maro sa yuda. Ayuda kat karbago? Oh, Nawa mo kumapil, ana. May ka kaya na-apil mo ka? sige lang kay napa may sunod. Sunod nga yuda. Sunod ka na pa man ganito katong unang ayuda katong patay gutom. Oh, Patay gutom o gutom. di. Patay gutom ba to? Walang gutom. Walang gutom. Oo, naman tayo walang gutom, no? Ako, hindi po kumapil. Karoon na po, nag-atang ko. Group 1. Na kunoy, batsuan. Batsuan ka. Oh, Nya. basin. Wa ko la apil lista ay. Sige, Basin. apil ko tampong meeting. Apil ko kuha niya. May pagkakin apil ka. Basin sa sikan bas na apil ka. Napa ka na scan bats. Naa lagi, tuo lang din ako kay ingon-ingon to sa musilingan, napay ko na si Canbats. Naglaom sila sa si Canbats, wala sila maglaom sa Pilmiro. Ako ana, di na lang yung ko maglaman ng sikan bats kay Ano anong mga iyuda, di rin ko mapila na. Ay, kapala ka, kay na, ganay maabot yun. May lagi og naalagi pay Uy! sikan bats. Unsa ni dani mo de? ListaIsta para asa? sa ayuda. Ayuda sa para si Canbats. Tanawa. Wala lagi si Canbats lagi, di siya Ha? kang tuos ko ah. Ay ayuda ka na. Ayuda lagi. Oh, Unya, asag no. Oh, tanawa. Sus, number 1 pa ka sa lista. Sus, tanawa lagi. Wala ko sipyat sa akong istorya yung ganapay si Canbats. unya kanus ama na ang kuno na. Ugma dayon adto ka sa barangay imo ni kwaon dito dayon. Tanawa ri ayahay pa gani mo ha, kay barangay mo dito pa sa kuan sa Remio. Kay Uy, balidit ugma dayon release dayon. Oh, ugma dayon lagi. Unsa man ang ayuda ha dayon release na dayon mo? Kan. Ayuda rin siya sa purga. Purga? Mao lagi na ko lagi. Ug ayuda nga kwarta. Iko kadawat unya ug purga. Maapil ko. Sus, kayo lang ng purga tursyo. Unsa pagtuon niya sa kwa gidito ko nga tagain ko yung purga.